Naanasan mi diri guys, mag-withdraw mi kwarta apan wala mami sudlanan. Naman ang sudlan Tupperware lang sa among sudlan sa among kwarta, okay? Nami diri karon sa usa ka grocery store kay diri mi mag-withdraw kay mas nindot diri withdrawhan tungod kay walay samok o na inani kadaghan ang kwarta nga among withdrawhon karon. Sweldo ni siya sa vlog. Mo nang uban maingon sila walay sweldo sa vlog. No, no, no. No, no, no. Sayop mo na isweldo kada kog sweldo sa vlog. O tanawa kini samon ning vlog, samon ning dagandagan sa kalibunan ni maingon mo nga dili makasweldo, scam ang pag-vlog-vlog, sayop na sayop gid mo kaayo. Kaya ang uban akong mga tao diri sila nabuhi, diri sila naka-income, diri sila nakabayad silang mga utang tungod sa vlog-vlog lang. Matod pa nila, oy dili ni siya tungod sa vlog-vlog lang. Ang mga vloggers karon mo na nay uso, wala na kay TV, laban mga vloggers na, laban mga tao nagtanaw na sa cellphone, wala nagatanaw sa TV. Mo na nga moingon mo nga sayang inyong oras nga mag-vlog-vlog, sayop mo kay tungod ang mga tao karon na nagatanaw sa cellphone, na nagatanaw sa Facebook, mao nang daghang kwarta ang mga vloggers kay daghan nagtanaw sa mga video ikumpara sa TV. Naipulo ka buok tao, siguro naray usa ang nagatanong TV laban ang siyam ang nagatanong cellphone. So inani kanindot ang pag-vlog daghan gitag madawdaw nga kwarta unya daghan kay tungod sa kadaghan sa tong gi-withdraw guys ang mga gwardiya diha natingala sila unsa man ilang negosyo anong perti man ang pakadaghan ng kwarta ilang gi-withdraw nagsigasiga ilang mata sigahan ilang mata nagungunganay sila hasta mga staff diha ana nga grocery tungod kinatingala sila guys nganong kadaghan man ang kwarta unsa man kay negosyo ana di ba ka illegal ang negosyo ana pero was lang kabalo nga ang negosyo or ang trabaho vlog lang o mong sulan Tupperware walang takadalag sulanan pigado mo walay pangpalit og kuan bag so pigado man kayo so kini lang sang Tupperware nga to ang sudlan so mao ni tanan ang atong na withdraw guys ha basta ilang giingon nga walay mahimo kung mag-vlog sayop mo ato ning ipon o samtang gihapta galing-ilingi ta kuya wanta salamat pero wala na ning kwarta haron kay gihatag na ni salamat sa inyong pagtanaw guys amping mos kanoy God bless muwa chup chup muwa